Doon na lang ang panahon, iksod ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, lalino talipay ang ating matagamdaman, kauban na siya. Pagkaanin lutog kataho, ang langit tulubulawan ang ating pagalatan, daw sa langit ang iyang kadan siya kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na ikamatayo, Jesus. Tulong tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksod nga ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan uhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan uhaon, lalino panganod, lulog kalipay ang atong matagamdaman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan, wala na ikamatayo, lulog tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na matamo. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakiran, wala na ikamatayo, Jesus. We give you praise, Father God. Jesus, hallelujah. Oh, glory. Takos gayud ikaw sa mga pagdaig sa imong mga katawan, oh God. Takos gayud ikaw sa mga pagsimba. Ana, ikaw sa among taliwala nagalantaw sa imong mga katawan. Hallelujah, thank you Jesus. Luyo sa kadaghan sa mga katawan sa tibuok kalibutan, usa kami Ginoo nga imong gipili, oh God. Hallelujah, imo kaming mga ginahin, oh God. Salamat Lord, balusan ka namo sa among mga pagdaig, sa among mga pagsimba diha kanimo Dios. Salamat kaayo Lord, salamat kaayo Dios. We give you praise. We give you praise, Father God. We give you glory, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Atong palakpakan, atong biya Diyos. Hallelujah. Glory.
Lain na sab ang panahon nga imong gipaabot kanamo Ginoo. Mga magapadayon kami uban ng imong pulong. Ikaw magapuno ug magabusog sulod sa among kinasuluran. Ang imong kalayo mo'y nagapadaga ang kanamo aron magapadayon ang kainit ug ang kadasig sa among pagduol kanimo. Magapadayon kami sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Romans chapter 8. Hello. Romans chapter 8. Verse 35. Who shall separate us from the love of Christ? Kinsay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo. Trouble, hardship, kalisod, kasamok, persecution, mga pagpanglutos, famine, nakedness, kahubo, gutom, or danger, or sword, or kamatayon ba sa espada. Sumala sa naisulat from 36, as it is written, for your sake we face death all day long. We are considered as sheep to be slaughtered. Verse 37, no. In all these things we are more than conqueror through Him who loved us. Okay, gikot ni Pablo ang Salmo 44, versikulo 22. Nga nagaingon, pinaagi kanimo kami na nagatubang sa tanang panahon sa kamatayon, o gipakasama kami ingon nga mga ihawunon nga mga karnero. Og miingon siya sa verse 37, no, wala, dili kami ihawunon. Okay, wala kami magatubang og kamatayon adlaw-adlaw. Ingon siya, no. In all these things, we are more than conqueror through Him who love us. Labaw kitang manaog, diha kaniya nga nahigugma kanato. Atong palagpakan ng iyang pulong. Gaganiha naminaw ako sa inyong mga testimonyo, kadaugan. Maunay kalahian sa diha na naaka kanunay sa Ginoo. Wala magpasabot nga kung Kristohanon ka na, gawas nun ka na sa tanang suliran. Tanang problema at tubangon. Pero, naa siya nagasaad kanimo kanako. Nag-iyon siya, dili ko ikaw sa Hebrews 13 verse 5. Dili ko ikaw biyaan o dili ko ikaw talikdan. Ngano, tungod kay kining kalibutana, sa ako nang gikaingon, walay lain gikadulot maugyod ang mga suliran, mga problema, uban pa nga mga nagaipit sa kinabuhi sa tao, mga pag-antos, mga paningkamot, o uban pa nga walay puas nga mga akusasyon, unsa pa? Sunod-sunod nga pag-abot-abot sa mga problema, o uban pa. Mga pag-antos, okay, uban pa gayod, diining atong panahon. O kasagaran ang tao, maugyod kini, ang ginapasan adlaw-adlaw. Maoy muasdang sa tanang panahon. Samtang niapa kita niining kinabuhian.
Mauni ang dakong kalahian sa diha nga ikaw ana-ana diha kang Kristo. Kaysa diha nga ikaw ana-ana diha kang Kristo, mahimo kang manununod sa iyang mga saad. Ang atong panulundon dili butang, dili bulawan, dili salapi, dili yuta, kundili ang atong panulundon mao ang giingon kinabuhing walay katapusan. Ang atong panulundon mao ang kalipay. Ang atong panulundon mao ang kalinaw. Ang atong panulundon labaw sa tanan puy anato ang dakong kadaugan diha kang Kristo. Kana kung ikaw nagapabilin nga matinud-anon diha kang Kristo. O kining libro sa Roma, mao kini ang gipaniguro sa pulong sa Ginoo nga kung ikaw magmatinud-anon diha kaniya, gipaniguro gayud kini nga adunay kagawasan nga moabot diha kanimo. Kagawasan sa pagpakigbisog adlaw-adlaw, kagawasan sa mga pag-antos, ug uban pang mga kasakit nga gidulot sa kalibutan sa tao. Ngano nga moingon ko nga puno sa kalisod, puno sa kalisdanan, tungod kay ang Biblia nagaingon nga kining kalibutana gitabunan sa tanang problema. Mao gani na aware kita, kinahanglan dinhi kita kanunay mo focus sa pulong sa Ginoo, kay kung adto ta mo focus sa uban, malagmit mahilayo hinuon ikaw sa Ginoo. Okay, atong tan-ahon ang libro sa Isaias, unsay giingon sa propeta mahitungod niining atong panahon karon. Isaiah chapter 60. Okay, salamat sa atong mga bisita nga mianhi dinhi. Salamat sa atong mga kaigsuonan na nagapamuhat usab sila. Okay, gabi didto mi sa patay ug karong adlaw gilubong ang minatay, mao nga misaad ang kadtong bana, asawa di ay misaad ang asawa, human mapahilo na ang iyang bana, musimba siya sa Ginoo. Og nakasiguro ako na nabuksan ang iyahang salabutan. Okay, verse 2. Isaiah kapitulo 60 versikulo 2. Ingon siya dinhi, tan-awa, kangit-ngit mutabon sa kalibutan. Ambot giyon siya sa Bisaya na, kangit-ngit mutabon sa yuta, mo siguro na, ug baga nga kangit-ngit ibabaw sa mga tao. Kini nga kangit-ngit dili ni siya literal na gabi, kundili sabtunon nimo kini. Kining kangit-ngit mao kini ang giingon na kalisod, kawaladon, problema. Kanunay ka nga nakigbisog sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Kanunay kang naningkamot, kay kung dili ka maningkamot, lisod sulbaron kining mga adlaw. Mao nga nahimo kining bugat sa tao, ug tungod kay nakita man kini sa Ginoo, niingon siya kinsa kadtong gikapoy ug gibugatan, papaduula siya kanako, kay papahulayon ko siya. Tan-awa ra ang Ginoo unsa kadako ang iyang kaluoy kanako. Ug tungod niini, si Pablo nakasinati sa pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Og dinhi nagsulat siya sa libro sa Korinto. 1 Korinto 15. Praise God. Verse 57. Okay. 1 Korinto 15:57, niingon si Pablo, salamat sa Dios. But
thanks be to God. He gives us the victory. Nagahatag siya kanato sa kadaugan. Pinaagi sa atong Ginoo nga si Jesucristo. Ingon siya, but thanks be to God, He gives us victory. Nakita sa Ginoo kung unsa ang mga pag-antos sa iyang mga katawhan, mga inig testimonyo, mga kalisod, apan sa katapusan kadaugan. Atong palakpakan ang Ginoo ni ana. Mao nga unta ang tanang tao makasabot nga maayog yun ang tao nga naa kanunay sa kamot sa Ginoo. Musimba maminaw sa mga mensahe. Kay ngano dili kini alang sa akong kaayuhan. Kaninyo kanato nga nagatuo ni ini. Ilabi na ni ining panahon karon sa pandemya. Okay, mas kung unsa kalisod ang panahon, mas naahinoon siya uban kanato. Ingnang imong katapad sinya si ayaw kahadlok. Oh, praise the Lord. Dili mabalaka. Tanawa ang mga taga-Israel nga nagalakaw dito sa disyerto. Lisod nga panahon. Pila katuig nilang tuyok-tuyok sa disyerto? 40 katuig. Giunsa man sila sa Ginoo, gipasagdahan ba sila luyo sa kalisod? Wala. Ingon ang Biblia, bisan gani ang ilang mga tiil, wala manghubag, wala gani luthi. Okay, sa Deuteronomy chapter 8, tanaw na nato dinhi. Wala, maunsa. Okay, Deuteronomy chapter 8, verse 4. Ang ilang mga sinina, wala mga daot, wala magabok. Your clothes did not wear out, and your feet did not swell during these 40 years. Nilang baktas-baktas, balhin-balhin, luyo sa kainit, luyo sa katugnaw, luyo sa kalisod, ayaw ingna nga ang Dios layo nimo. Kung hamugaway, hayahay, layo ang Dios diha. Pero kung lisod, delikado, naa ang Dios uban kanin. Nahinomdo mo ni atong istorya na footprints in the sun. Sa wala pa'y bagyo, naa siya tapad. Sa dihang-diha na bagyo, ingon siya gikugos. Ingon siya, Ginoo, sa wala pa'y bagyo, makita nako ang imuhang tunob dito sa baybayon nga nag-uban silang duha. Lahi ang imong tunob, lahi po ang akong tunob. Nalipay ako nga naaka sa akong kiliran. Apan, naunsa ba? Sa dihang ni huros ang bagyo, nawala ang imong tunob, ug usa na lang katunob, ug ang ako na lang mao'y nakita. Ginoo. Mitubag siya sa pag-ingon, anak. Pinalangga kong anak. Wow. Ang mga pinangga, mingon, amen. Nindot nang naay magmahal ba? Amen? Oh, ayaw kawa sa paglaom na mo ingon, lisod ni kinabuhi kinsa kahay maluoy. Labaw siyang naluoy kanato. Niingon siya, Ginoo, sa wala pa bagyo, naa ka sa akong kiliran. Malingi nako ang imong tunob, ug ang akong tunob, duha ka tunob, nga makita nako diha daplin sa baybayon. Apan sa dihang ni abot ang bagyo, kusog nga bagyo, Ginoo, nawala ka. Ug sa paglingi ko, ako na lang tunob ang nahibilin. Niingon ang tingog, anak, akong pinalanggang anak. Sa wala pa mo abot ang bagyo na ako sa imong kiliran. Apan sa dihang ni abot na ang bagyo, kanang tunob nga imong nakita, dili ka na imo, ako ka na, kay gikugos ko na ikaw. Palakpakan ang iyang pulong. Ingon ni anak siya, nga nahigugma kanato. Okay.
So diri nagaingon siya, your clothes did not wear out. Wala maggayot, gayot. Wala magabok, wala magayot ang ilang mga sinina. Wala mabaho ang ilang mga sinina. Bisan ng ilang mga tiil, walay sakit, walay giluthan, walay hubag. Sulod sa 40 ka tuig. Praise the Lord. Ingon ni ana kamaayo ang atong Dios. Kita nga nakasinati diha sa Ginoo. Og nakaila kung kinsa siya, malisod na biyaan na nimo ang tinuod. Amen? Malisod. Mao nga kanang imong naila-ila karon, kanang imong katapad karon, kanang imong nasuod karon, mao gyud na siya ang tinuod nimong igsuon. Okay. So kining libro sa Roma, kining libro sa Roma, nagapaniguro gyud ni gikan sa kagawasan sulod ni ining panahon nga kita puno sa mga pag-antos o pagpakigbisog sa inadlaw-adlaw nga mga suliran. Kining mga mensahe sa Roma usa kini ka mensahe di nagahimaya kini diha sa atong Dios uban sa atong kagawasan. Ngano? Tungod kay ang tao kung wala pa diha sa Ginoo, kanunay siya nga nagaantos sa daghang suliran. Kung imong pangumustahon, kumusta brad? Kumusta man sister? Ang tubag mo ingon, lisod ang panahon. Lisod. Ang financial, dili basta-basta pangitaw. Tinuod ka na. Pero sa Ginoo, walay imposible. Luke chapter 1 verse 37. All things are possible. Mao nga ayaw lang wada ang imong pagsalig diha sa atong buhi nga Dios. Mao gani na aware kita. Ilabi na sa mga pagtulunan sa kalibutan karon kay gaganihang buntag isgutan nato ang sagbot, mga sagbot. Kahoy, langgam, kasabot na mo kung maingon ko kana, langgam na, kasabot na mo kana, kahoy, kana, sagbot. Okay, dili makilatis ang tao sa maayo nga mo istorya, apan diha sa kinabuhi, di ay. Praise God. Luke chapter 1 verse 37. Okay, Lucas 1:37. For nothing is impossible with God. Jeremiah 32 verses 27. Jeremiah 32 verses 27. 32 27. I am the Lord, the God of all mankind. Is anything too hard for me? A question mark. Naabay lisod kanako. So kita, kung maghuna-huna, morag na ulipon kita sa financial, pero dili lang kay kanara. Daghan, milyon, linibuan kapaagi, or milyon kapaagi, ang Ginoo na magapakita og milagro diha kanimo. Amen? So, unsay buhato nato? Nagkinahanglan number 1, kinahanglan na ang atong kasing-kasing kanunay gyud ning sakto atubangan sa Ginoo. Kay kining kalisod sa kalibutan, kining kalisod sa mga tao, walay labot kita kay wa man tataw aron tunglohon. Tama ba? Gitawag kabag tunglohon, wala oy. Kining mga viruses nga ilang gipaila, gipadungog sa ato, tunglo baya na. Tunglo.
Ang gitawag sa Ginoo maingon amen. Wala katawga aron tunglohon. Gitawag ka aron panalanginan sa Ginoo. Panalanginan sa panglawas, panalanginan pagyud sa pagpuyo. Amen. Dili gusto ang Ginoo na mahimong maulawan siya. So panalanginan kaniya. Okay, sa 1 Peter chapter 3, wala katawga aron himuon kag lisod, himuon ka nga tungluhon ka, wala, dili na mao. Gitawag kita sa Dios aron iyang panalanginan. Okay, 1 Peter chapter 3 verse 9. 1 Pedro 3:9. Ayaw basli ang dautan sa dautan, or insulto sa insulto, apan panalangin, but with blessings. Ngano? Because to this you were called, so that you may inherit a blessings. Dili tonglo. Gitawag kita aron mahimo kitang manununod sa panalangin. Oh, ang tanang ipanalanginan, mingon amen. Mao gyud nay guniti nga bersikulo. Mao nang giingon, many are called but few are chosen. Nga naman tungod kay dili tanan nahimong sulid. Gikan sa tipasi, gitahupan pa. Natural ang mga nihay, humay gyud ang iyahang kuhaon dili tahop. Gikan sa tipasi, gipaliran. Ning lagpot ang mga tahop, humay na gyud. Gisulod sa sako, gipagaling, bugas na. O niya, gisulod sa kaldero, gisabuan, gilungag. Nangaluto yun. Pero ngano, naapagoy mangambak sa baba. Tama ba? Ngano, makaingon kaligon bayan ni Kristohano na, naunsa man na siya? Inighungit ni mo sa kanon, naapagyoy mga mumho nga mga tagak. Nga unta, ni pasar naman siya sa blower. Ni pasar na siya dito sa grinder. Gisulod na siya sa sako. Gisulod na yun siya sa siguradong lutuanan nga kaldero. Pagpangaon, mga hagbong pagyod. Ingon ni Ana ang kinabuhi sa Kristohano. Adlaw-adlaw kitang nagaatubang sa dili maayong panahon. Apan, nag-ingon ang iyang pulong, salamat sa Ginoo. God gives us victory through Jesus Christ, our Lord. Naghatag siyag kadaugan pinaagi kang Kristo. Busa, padayon diha sa Ginoo. Ayaw si piyata ang pagduol kaniya. Ayaw himu ang priority ang kalibutan. Himu ang priority siya. Gusto sa Ginoo na mulalom ang imong nahibaluan sa Ginoo. Kay kung mulalom ang imong nahibaluan, dili ka basta-basta tandugon sa kaaway. Kay ngano, mas dako kag nahibaluan sa kamatuoran. Nag-ingon ang iyang pulong, sa dihang nahibalo ka sa kamatuoran, then you will know the truth, and the truth, okay, sumauna, sa dihang nahibalukas kamaturan, og ang kamaturan maoy, magahatag kanimo kagawasan. Dili ka na ulipon sa bisan unsang butang, bisan kahadlok, dili na mo ulipon kanimo. Usa na lang ang imong gikahadlokan ang Ginoo ra. Nahibalo ba ang Dios ni ana? Nahibalo. Nabasa ba sa Dios ang imong kasing-kasing? Nabasa. Busayaw kalimot. Kinahanglan, insaktuhon nato
ang atong kasing-kasing atubangan sa Ginoo. Kay kung dili man nimo sakto, dili mahuman ang pressure, dili mahuman ang giingon bombardment, nagsunod-sunod, bombardment, dili mahuman ang nagsunod-sunod nga nagbuto-butong problema. Praise God. Unya hibalo ka, kung dili mo sakto ang atong kasing-kasing kanunay diya sa Ginoo, doon ay gitawag judgment. Okay. So kinahanglan insaktuhon gayud nato kini. Kay tungod niini ang kagawasan, ang saad sa Ginoo ania na kanato. Amen? Okay. Sa laing bahin sa mga teksto, niya dinhi ang 1 Thessalonians chapter 4. 1 Thessalonians chapter 4. Okay, gitawag kita aron panalanginan. Wala kita tawga aron tunglohon. Kanang ilang ikahadlukan karon tunglo na. Tunglo ka na. Bisan pag-unsa pa'y ipangalan nila, wala kay labot ang mga anak sa Diyos. Mingon amen. Mahiapil lang ka kung magpaluya-luya ka. Init bugnaw, bugnaw init, init bugnaw, ingon ang Biblia, pag bugnaw na lang. Praise God. 1 Thessalonians chapter 4, verse 1. Finally, brothers, kami nagatudlo kaninyo kung unsaon ang pagkinabuhi. Kami, ingon si Pablo, nagatudlo kaninyo. We instructed you how to live in order to please God. Kami nagatudlo kaninyo kung unsaon ang pagkinabuhing Kristohanon, ingon nga kini pagakahimutan sa Ginoo. As in fact, you are living. Ingon nga karon mauna ang inyong pagkinabuhi. Now, karon, mangutana kami kanimo, and urge you in the Lord Jesus Christ, muangyo kami kaninyo diya sa Ginoo, to do this more and more. Nga kining inyong pagkinabuhi, nga gitudlo na mo kaninyo, buhata kini, kung mahimo, more and more. Dili kay muubos. Kundili magtubo. Iyon siya buhata kini. So sa akong pagpamalandong mao kini. Ang pagkinabuhi, ingon nga pagakahimutan kita sa Dios, lakwan o kinabuhion nato ang kabalaanon nga pagkinabuhi. Mo gyud nay tama. Amen. Kabalaanon. Okay, kay balaan, di na lang di mo katawa. O, di ba? Okay, na, ang Ginoo, balaan ba ya? Nagtuo ka nga Ginoo, wa magkatawa? Nagkatawa ang Ginoo, naa sa salmo. Oh. Kanang giingon, walk in holiness, kay magkinabuhi man kaha kita nga magkapahimuot sa Dios, so lakwan ang kabalaanong pagkinabuhi. Kabalaanong pagkinabuhi. Ang uban kay masuko man og magsigit tag katawa, sige ka lang katawa diha. Di ba ang kalipay mao may maayong tambat? Amen. Okay. So mao ni. Ang uban lahi ang ilang interpretasyon basta balaan kana lang nagsigig mugot kay balaan gyud ang tawanan na. Dili mo tingog kana balaan ko na siya. Dili oy nganong wala siya mo tingog nganong nagmugot dako problema. Dako siguro siya problema. So mao ni kun magkinabuhi kitang balaanon atong mapahimutan ang Ginoo pinaagi niini. Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11 verses 5.
Hebrews. Asa na si Hebrews? Hebrews 11 verse 5. By faith, pinaagi sa pagtuo, si Enoch was taken from this life, girapture siya, so that he did not experience death. Uy, kini di ay mga taong buutan og matinud-anon, nagkinabuhing balaanon, walay negatibong huna-huna, di ay musugot ang Ginoo nga mahiapil ka sa kasakitan. Amen! Oh, dili siya si Enoch hatag tutuki si Enoch. Kining atong panahon karon, grabe na ning panahon na. Unsa pagkaha kung i-compare sa unang panahon kang Enoch? Nag-ingon ang Biblia, pinaagi sa pagtuo si Enoch, gikuha, gikan ni ining kinabuhia. Kay ngano, aron dili niya masinatian experience, so that he did not experience death. He could not be found because God had taken him away. For before he was taken, he was commended as one who pleased God. Sa wala pa siya i-rapture, hallelujah, doon na di ay siya record na grabe ang iyang pagpahimuot sa Ginoo. Amen. Kining tao nga wa gyud balibad, kining tao nga kanunay rang nagaduko, praise the Lord, mga tao nga matinud-anon, way daghang sulti, kanunay nagapadayon sa buluhaton, kana nag-ingon ang pulong, kana siya sama ni Enoch. Sa wa pagikuha girapture si Enoch, na anada ay history, na anadaan na kining tawhana nakapahimuot og maayo diha sa Ginoo. Okay, kay kung magkinabuhi nga balaanon, dili lang mapahimot anato siya, kundili obedience, cross. Matthew chapter 10. Tan-aw nato ang Matthew chapter 10. Kinsa katong dili magapasan sa ayang cross? Okay, 10 verse 38. Marcos man di ining akong naablihan. Okay. And anyone who does not take his cross and follow me is not worthy of me. Whoever find his life, siya hinuon nga nagapangita sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon siya ni ini. And whoever loses his life, siya hinuon nga wa na maghuna-huna pa sa iyang kaugmaon, tungod kanako, naay giingon diri, for my sake, tungod kanako. Wow! Paminaw kamo, ang pulong walay baka. Siya nga nagapaniguro ni ining kinabuhia, ingon siya kawadaan hinuon siya. Apan ang usa nga wala na siya magunahuna pa sa iyang kaugalingon tungod kang Kristo, nag-ingon siya, makakaplag hinuon siya ni ini. Palakpakan na to ang pulong sa Ginoo. Makakaplag siya. So mauni ang labing mahinungdanon, kinahanglan mahimo kitang masinugtanon diha sa atong Ginoong Hesukristo. Okay, ngano man tungod kay kining kinabuhia, dili lang makapahimuot kita sa Ginoo kay naglakaw kitang balaanon, dili lang kita nagmasinugtanon sa Ginoo kay naglakaw mang balaanon, kay ang taong nagkinabuhing balaanon nagpahimuot sa Ginoo, unya nagasugot sa pulong sa Ginoo, nagahimaya pagyud, iyang gi-glorify ang Ginoo. Sa Biblia, dili tanan nangaayo sa sakit.
Wala ko moingon nga ang Kristohanon dili na wala na'y problema sa panglawas. Okay. Kahinomdom ba mo ni Job? Nasakit ba to si Job? Grabing sakit niya. Gikan sa iyang ulo, sa iyang lawas, o sa tumoy sa iyang lapalapa. Napuno kinig hubag kulob. Sakit kayo ng hubag, oy. Ambot og pila kalibong nga hubag gikan sa ulo, paingon sa lawas, paingon sa iyang paa, bitiis og sa iyang mga lapalapa. Unya magdungan ka nag-ulyak, sakit. Gani sa unang panahon wala pay. Sana ka na magapawala og sakit ka nga ngulngul. Basta mauna ni pinamik, wala pa. So giantos ra gyud ni Job. Kumusta? Luyo sa gibati niya, daw dili na maayo. Apan, wala niya kalimti ang paghimaya sa Ginoo. Wala niya kalimti. Salamat, Lord. Naminaw ang yawa sa imong gibati. Sa diha nga naa ka na'y problema sa panglawas, naanay mo bisita mo dool nga moingon, sis, Brad, naay mayong tambalan dito, patutuin ang imong alimpulo, lupad lagi na. Pero si Job, luyo sa iyang gibati, kanunay siyang nag-ingon, salamat sa Ginoo. Ang Diyos mao'y nagahatag, ang Diyos mao'y magakuha. Ingon siya, may the name of the Lord. Amen ba? Kinahanglan na ang Ginoo. Okay. Atong tan-awon din sa Job, nahimaya ba? Mauni siya. Naglakaw nga balaanon. Okay. Naked I came from my mother's womb. Verse 21. Job chapter 1 verse 21. Niingon siya, hubo ako nga migawas gikan sa taguangkan sa akong inahan. O hubo pud ako nga mubiya ni ining kalibutana. The Lord gave, ang Ginoo mao'y mihatag, and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. Amen. Naay panahon, tistingan ang imong lawas kung makamao ka bang mupasalamat sa Ginoo. Pero katong nahitabo sa parola, nagpasalamat yun siya. Salamat Lord! Bisag nabuklan na sila. O kini, maoy gikatingadaan sa nakadungog. Ha? Nadisgrasya? Nagpasalamat sila? Mao ka na. Ang tao nga nagkinabuhing balaanon, naa sa kalisod, o sa kahamugaway, sa balatian, o sa walay sakit, pasalamatan gayud niya ang Ginoo. Napakyas ba siya? Naa kay gipangulitahuhan, gibasted ka. Ingna, praise the Lord. Salamat Lord. Kay kung lisod ug mamugos ka, unya gibastid ka, mamugos gyapon ka, hiluan unya ka na. Okay. O mga pamatanon, paminaw mo sa kataas na sa among mga edad, may experience nga makatambag mi. Kini mga batanon na amag yun yung mga pangandoy nila na mangitag mga partner. Okay, pangitaag yun ninyo ng naay Ginoo. Lisod pa man gani pangitao ng kanang naay Ginoo, lisod pa man gani na ang uban apay Ginoo, naglisod pa man gani.
O Kristohanon nang gihapon ni, pero nga manglago maning mata ni. O, sao man nga, parinti man niya si Pacquiao. Praise the Lord. Layo-layo ra ba ning atong wali magdungog si. Example ra to. Sample ra to. Okay. Pangitaagid ninyo na kanag yung sibo sa inyong kasing-kasing, di ba? Oh, naka-agi na ra ba gud mi, naka-experience ako nga. Lagi katong gisulti lagi nago sa inyo na pastora. Naminyo siya og dili Kristohanon. Kumusta? Wala gid kabalik hangtod karon, namatay na lang ang iyang bana si Demi. Namatay na lang si Demi. Wa gyud kabalik si pastora sa Ginoo. Gulang-gulang na siguro siya karon sa pagkakaron. Okay. Kaning mga Kristohanon dili naman lisod. Kilay re palihokon bagiwan na mo tubagan yung ana mao na. Hallelujah. Dili pareha sa unang panahon na mo inom pagtuba sa pamakaingon. Salamat sa Ginoo. Okay? Mauni. Dinhi sa libro sa 1 Thessalonians chapter 4, 1 down to 8, atong balikon kini sa pag-scan. 1 Thessalonians chapter 4. Okay. Abi ninyo, sa ako pa'y nagbatanon, ang ako misis po, batanon pa na siya, nangulitaw ko sa ilaha, sa iyaha. Diha na maila ang tinuod nga gugma kay bisag ngit-ngit. Mula tayo mangyud kog batang tayo sa ila, mahadbong paginusahay, kay danlog ang batang bagong giulan. Pero adto gihapon. Mo na. Niya nahibaluan ra pud nako na perti pud niya gusto sa ako kay maghilak man og di ka kita. Okay. Salamat sa Ginoo. Okay, 1 Thessalonians chapter 4. Nagayon siya, finally, brother, we instructed you how to live in order to please God, as in fact you are living. Now we ask you and urge you in the Lord Jesus to do this more and more. Verse 2, for you know what instruction we give you by the authority of the Lord Jesus Christ. It is God's will that you should be sanctified, that you should avoid sexual immorality, that each of you should learn to control his own body in a way that is holy and honorable. Okay. So maunay giingon ni Pablo dinhi sa libro sa Thessalonian. Unya gawas pa nag-ingon siya dinhi verse 5. Not in passionate lust like the heathen who do not know God, and that in this matter no one should wrong his brother or take advantage. Okay, kanang pamintaha o panamas-tamas of him. The Lord will punish men for all such sins, as we have already told you and warned you. For God did not call us to be impure, but to live a holy life. Amen? Therefore, he who rejects this instruction does not reject man, but God. Ingon si Pablo, kining sinulat, kinsa kadtong dili mo tuon niini, wala siya mo reject sa tao, kundili sa Ginoo. But God, who gives you His Holy Spirit. Okay, so, klaro ba mga igsoon? Amen. Okay, so kinahanglan, kinabuhion nato kini, lakwan nato ang kabalaanong pagkinabuhi, pahimutan nato ang Ginoo, unya magtutuman kita sa iyang pulong, unya atong i-glorify. Mapakyas man o dili man mapakyas,
kinahanglan pasalamatan kanunay ang Ginoo. Sa manihub, ingon siya ang Ginoo maoy nagahatag, ang Ginoo pud mo'y magakuha. Kay hubo akong migawas gikan sa akong ginikanan, hubo pud kong mubalik sa yuta. Kinahanglan pagadaygon ang ngalan sa Ginoo. Wow, kanang panahona dako ang punto ni Job. Amen. Okay, last. Kung ang imong pagkinabuhi kay balaanon man di ay, salamat nga nakasulod ta ni ining kinabuhi. Nganong nakasulod? Tungod kay nakadungog kita sa mensahe o misagop kita. Sa dihang midawat kita sa Hebrews chapter 4, sa dihang midawat kita, nakasulod kita. So kay nakasulod kita, giila nga ikaw taong balaan. Hebrews, tanawon sa nato ang Hebrews chapter 4. Hebrohanon kapitulo 4, tanawon usa nato. Verse 1, therefore, since the promise of entering His rest, samtang ang iyang saad nga nagapadayon pa, nga mao ang kapahulayan, nag-ingon siya, let us be careful, magmatngon kita, that none of you be found to have fallen short of it. Magmatngon kita, nga dili unta kita mapakyas. Kay base nagkristohanon taon niya, wa di ay Ginoo nato. Iyon siya matnguna nato, nga dili kita mga pakyas. Kay ngano, verse 2, for we also have had the gospel preached to us. Kita usab, gikawalihan sa maong ibanghilyo. Sama kanila, just as they did. But the message they heard, apan ang mensahe nga ilang nadungog, was of no value to them. Wala kini magpulos kay nganuman. Because those who heard did not combine it with faith. Wala nila sagupa sa tinuod nga pagsagop. Now, we who have believed, kitang nakadungog, mituo kita. Ug sa dihang mituo kita, nakasulod, enter that rest, palakpakan ang pulong sa Ginoo. Kitang nagatuo ni ini, nakasulod. Sa dihang nakasulod, giisip ka nga balaan diha kani. Si Job, balaan na tao. Niingon ang Ginoo, oy Satanas, akong itugyan siya sa imong kamot. Pero na may binisaya nga nagayon, kidaw, bantay, ayaw tanduga ang iyang lawas. Wow. Maupod kamo, kita, ako, naanay order, oy Satanas, ayaw hilabtis sila, ayaw tanduga sila. Pwede nga imo silang hadlokon, pero ayaw tanduga. Kay gidid-an man siya nga mutandog, wala siya makahimo sa pag-ibot sa mga binhi nga gipugas. Kay wa man siya tugote, nagpugas siya iyang binhi nga mga piki. Pagturok sa mga binhi, ning dungan ang mga piki. Mao nga dili di ay igo pa kanang makailakag Kristohanon nga mayon praise the Lord, dili pa na enough. Panid-e ang iyang bunga. Kaya nag-ingon si Jesus, mailanin niyo sila, pinaagi sa ilang bunga. Amen? Bunga. Bisan gani sa 12 nga iyang gipili, naapay usa nga mingsagol kanila, na apayawa nga mingsagol kanila. Okay, nahinomdom mo ganiha nga nung naghilak si Jesus, nahinomdom mo, ayaw gid mo kalimot, kay gi-reveal yun sa Holy Spirit.
Naghilak siya. Niingon ang mga Hudyo, grabe gyud di ay ka suod nila Lazaro kay naghilak man si Jesus. Wala, dili si Lazaro ang gihilakan, kadtong mga tawhana, mga magtutuo kunuhay pero dili klaro. Ning luom siya. Wala siya malipay, naghilak siya. Dili si Lazaro ang gihilakan, sila. Ngano? Okay. Wala sila magkinabuhi nga balaanon. Walay pagtuo. Ang taong nagkinabuhing balaanon, nagkinabuhi sa pagtuo. Mao nang last points nga akong giingon diri sa akong gitun-an. Walay pagtuo. Mao nang giingon sa Biblia, ang akong mga matarong, ang mga matarong nga gimatarong sa Ginoo maingon amen. Ingon siya, the just shall live by faith. Ang akong mga matarong mabuhi sa pagtuo. Busa, lakwi, ang kabalaanong pagkinabuhi. More and more. Manindog kita. Praise God. Taas mga kamot, Ginoo. Gitawag nimo kami aron imong panalanginan. Sa 3 John, ang among mga panglawas imong gipanalanginan. Apan dunay panahon, Ginoo, na muabot usab ang kasakitan sa panglawas. Tungod niini wala kaayo masabti sa uban. Naa di ay plano, Ginoo, nga mahitabo kana sa kinabuhi sa mga Kristohanon kung mahimaya ba ang imong pangalan. Salamat kaayo. Silang mibayaw sa ilang mga kamot, liguna sila. Nga sa ilang pagpaminaw, mas mulabaw pa unya, kabalaanon ang ilang pagkinabuhi. Dada sila sa kahupnganan. Ban ang mga kabataan, pamilya, panimalay, mga anak, mga apo, mga bisita, i-bless. Kini nga nasod sa Pilipinas, himo ang Ginoo nga imong katawhan, syudad sa imong katawhan, nasod sa imong mga katawhan. Dili kami muhunong sa pagtuo. Ginoo, walay laing Dios nga among gipasidunggan o gipasibantog. Mao ang gamahanang pangalan ni Ginoong Jesucristo. Among ipasalamat na ikaw sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan. Kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako, iyan. Kuhaon, lalino. Pagkaanin lutong kataho, ang langit tulong bulawan ang ato. Pagalatan daw sa langit ang iyang kadan siya kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha niyang pakirang. Wala na'y kamatayo, Jesus. Tunlon tanan kalihan, uban sa atong Diyos. Kanindot ang lahing kamatayo. Syudad na bulawan,
sakit